Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Ruth, ginaingon, kung ang bana makasa sa asawa, okay ra. Pero kung ang asawa mo ay makasa, ugaw ka na. Mo kining nahitabo sa kong kinapuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ruth. Ruth, ang imong cellphone. Saba kayo. Tanawan kinsa nag-message mo. Duka pa kay kudan. Pasagti na lang na. Silent ka na. Okay, nakadistulog mo lang sa itong pagkatuhog. Okay. Siyang na-text. No. Morning, Han. Morning. Kasayo ko ni Murot. May meeting ko rin, Han. Nanay pagkaon alang sa pamahaw ni mo, ha? Kaon na kay mulakaw na ko. Bye. Alas 7 sa buntag. May meeting na siya. Pero minalang niya mag-inusara kung mukaon o pamahaw. Sabta lang si Ruth Dan. Naningkamot na alang namang pud ninyo. Pero halos wala siya time na mo pa. Gabing dako na siyang mauli. O sa isa buntag na siyang bubiya sa bay. Halos di na siya makitaan sa mong mga anak. Sagdi lang Dan. Kung magkita kami ni paring Emil, ako siyang hangyoon. Nga pasudlon ka isip chef sa iyang restaurant. Aron pud magamit ng imong kurso nga culinary arts. Ikaw ang bana. Angay lang, ngay kay manarbaho, kay padre di pamilya ka. No way. Anong dili ka mamusugot nga? Matrabaho kog balik, Ruth. Naibaw ka ba nga sakit sa kong buot nga nagpundo lang ko sa bahay?
Samtang ikaw ang naningkamot, alang namo. Dan, okay raman ko, ana. May reklamo bagod ko. Wa, di ba? Amahan ko sa duha na to ka mga anak, Ruth. Mag-high school na sila next year. Gusto na ko nga gatagan sila mayong ugma. Ako di ay. Di ko magkahatag anak nila. Ruth, please, understand the situation. Nanay trabaho nga nag-ung-ung. Usa ka dakong restaurant nga gipanag-iya ni Uncle Emil, nga among family friend. Close ni Papa Rafael. Chef Cook Ruth. Guiskwilahan ko kini og ako ning pahimuslan ang kaigayunan. Samtang kaya pa na kong muluto. Gusto na, Dan. Moingon gani ko nga dili gud na. Imo na lang ba ang desisyon nga matuman, Ruth? Dihang mitrabaho sa laing nasod. Dili ba nakapatukod ta kaugalingon tang bahay? Dihang mitrabaho ko? Nakapalit og duha ka sakinan. Nagapatungha sa atong mga anak sa exclusive school. Pero unsay imong gihimo nga desisyon? Wa na ko nimo pabalika sa abroad kay lagi mingaw og naluoy ka sa mga bata nga magdako nga dili sila makakita nako. Gitumanan ko ikaw, Ruth. Pero almost 20 years na nga nagpundo ko sa bahay. Mauwaw na ko sa imong pamilya, Ruth, nga ikay nanarbaho. Gaunta, ikaw ang magatiman ako. O sa atong mga anak. Please, Ruth, tumani ko karong higayuna. Kabudisyon alang sa atong pamilya. Puisit ting atong pagpuyo, dude. Kada paulit mo din sa bahay, hubog ka. Sorry, Cheska. Pero, wa pa ko makamove on nga, wa ko kapasar sa akong pagkadoktor. Dude, dagang paghigayon nga makatake kag board exam. Di na ko mo take og board exam, Cheska. Kay di ko gusto nga mapakyas na sag ko. Hey, Kalakot. relax. Sige ba? Kalma lang. Okay? Makurat lang ti ko ni mo, Cheska. Gisapot sa ka. Ayaw dad din sa trabahoan ng imong sapot. Kay makabuisit na. Maong kalma lang, relax, okay? Saman, gusto kang masahiyan ti ka? Aron mawagtang ka ng imong sapot. Di ka po yiguhan. Dagyan na po ng customers sa restaurant. Ruth, mamaray ko ba? Palihog masayang akong buko-buko, please. Nga nang dili man si Chas kang imong pamasahion. Oh? Sweet man day kuno kay mong duha. Isip, chef sa restaurant. Love team? Di naman kang may bawa ng sweet me. Kang dude, kay mao ko na nagisulti ni Chess kaniya, nga ikaw rin makapawa siyang sapot, kang dude. Kanus alang mo ni Chess ka. Ruth, daan na bing close friend Jessica. Og palihog lang, ayaw hatag yung pagdudang among kasuod. Kay mura ramig managsuon. Bigyan ni be. Gakos ko nimo. Imbis ako'y ganahan nga imong masahian. May ako nalay masahin nimo. Aron dili ka magsilos. Kini. Lami ini. Dili. Ayakit pagpakasa sa tong kaminyo, untan. Di ka na mahitabo. Kay ikaw ra ang babae nga di ani ni sud sa kong kasing-kasing. Diya.
Masahid ang romansa. Pa, Gilot, ha? Nabungot ko ay. masahilan. Ilikay mo rakit ko lang nga. Pagpilkan pa ko si mong pungot ang liog ko. Yang si mong tingkoy. Ako'y jote ako ma. Kini, ang angay ng liog ka. Marakit ka kumoy. Bahalag Dahil, na binatagay. Tika ko yun. masahil ang kol makatugong. Supilat. Sapa. Ikan, masiyan ta ng duha ka hubag. Angay ng hubag. Ikas na sa. Ikaw ha? Ayagit ko kakita-kita. Kiminaway ko ni mo. Giyakit ka. Hagit-hagit style ni mo ha? Ruth. Mong gibuha. Kiminaw di ka ini ha? Lagi mo. Ihamong manggunani mo. Rabihag late, ah. Sorry kayo. Saan ko kunuha ko pagkawa og kiss ni Ruth. Dili ko makamata. Wow, ha? Ang kiss ra gid ay ni Ruth ang makapamata nimo. Sige na. Isulod na ng imong apron aron makatabang na kanako sa pagluto kay ni kalit og daghan ang customers. Daghan man ko ng gilamian sa imong timpla, Chiska. Ako ra di ay. Way kwenta nimo nga usa man ka sa best chef sa Asian countries. Wow, ha? Gipasamot tibog padako ang akong atahi. Alas 2 na sa kadlawon. 2:00. Alas 2 na gyud. Yun na. Sakyan na ni Ruth kining ako nasundan. Ako sing tawagan. Hello, Han? Han, Nauli na ka sa bay? padung pa. Ikaw? Dapa ko sa hotel. Huwag pa mahuman ang among meeting. Unsa? Alaunas kadlaw na, Han. Matawag ko, Han, kung mahuman na may bye. Oh, namakak si Ruth. Namakak siya. Sundan ko ang iyang sakinan kung asa siya paingon. Ikaw yun. Ay, patagpaw. Kay last na ninatong panakita ka. Yes. Kasi last, ikaw sugat na. Sa? Dili ko gusto makapantay si Dan nga. Ay, sa manang imong kamutoy, nagsiki naman. Suya ka, di ka na. Ang malagit ni mo, eh. Wow, hindi tanyo. Wait na kayo. Grabe mo ka, ikaw.
Saan kayo sa bangko? Ipatouch na ako sa imo, ha? Sige. Sa imo. Blouse. Mga nagkaganahan ani mong boobs kay kayo. Gutom ko na. Bibi ko. Sige. Wala ko ay makasunis. Gitingog mo lang ako ang boss na mga kanti. Likod eh. Ano? Matalikod ka. Iiwan ko na bangko akin ito. Tumtumang mo. Pikas tiya sa bangko. Sige. Tagbaon ka. Kaya Rod ko naman mo. Mauilikit ko ni mo. Sa mauli, baka akong tarot. Nagsilos ka. Na may relasyon kami ni Jessica. Pero ikaw day kining nagluib sa atong kami niyon. Karon, inig-abot niya. Ipakita ko niya ang ilang paglips to lips sa iyang lalaki sa pultahan sa hotel. Nga iyang gisudlan. May nalang kay ang kahigayuna na ang nitabang na ko. Kamahibawaan ko ang pagtraidor ni Morot. Hindi ana ang bitin kong asawa. May kay naabot na ang bitin. Han? Nasa ka? Ayaw paghawak. Ay paghawak na ko, bitin. Kisa ba'y bitin? Ikaw! Nia, nakuhaan kong video ang inyong gibuhat sa imong laki. Tanawa. Dan, I'm sorry. Ay kong kaksa. Giluod ko ni Morot. Dan, please. Dili na kinahanglang mo explain ka. Magbuwag ta. Panghipusa ang imong magamit. Og layas karon dayon. Samtang nakapugong pakus sa kong kaugalingon, Rot. Layas! Layas! Nagbuwag mi ni Dan. Gusto kong maka-move on pero until now, nag-adjust pa ko. Lisod ning papayang makasa kay hugawan na natong atong bana. Sakit man pero gidawat na ko nga nakasa ko. O ito mga kasama ang kaagin ni Ruth, dinining tulmanon. What's the style? Idawat nga nakasa is style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.